trampoline. No. Balitok, balitok. Untol, untol. We just arrived. Ano na siya guys? Improved na na gate and then na guardhouse. Hi guys! We just arrived at Mangyao Falls and be with me. Malaag na sa tas falls guys. The last time wala pa ning gate and kani siya. Pero karon improve na. Laisyo. Visit niya mo guys. We're back. Nasa sa Mangyao. Yes. Oh, nagdahulog. Murag dako kay sa pinon pero ang gamay ra gina siya mini falls lang gina sa bubo. Ya mura siya na inana. Nana nindot na jud kay na siya ano. Kani. So guys, the last time we were here, wala pa gini siyang mga kuptanan, but karon na jud siya yung mga kuptanan all the way sa ubos. So safe ra gid siya. Na may dire sa starting point guys. Asa sila pwede Nice check, ano na sila, nanay CR, ano na area, waiting area, parang standby area. Ready for the trail guys, excited. So karon murag di kan man nag-uwan, the water is not really clear, but the last time we were here, super nice kayo. So we're going to go for an adventure ulit and hopefully di ta ma-slide. Okay. Yes. At last, we're here sa Tugbunga Falls. So, mag-travel kami. Tugbubunga! Yeah. Tagbubunga! Wag buli, lubi. Wow! Yay! We just arrived! Busy kayo sila nagluto, oh. Kumusta naman ka diha manok? Okay ra ka? So finally, we just arrived. So guys, we just arrived sa Tugbubunga Falls and tingnan nyo guys, super worth it yung travel namin. So I urge you to come if you have time. Papunta dito sa Asturias. It's super chill. Ang ganda ng ano. So mag-swimming namin. So ready na mi mo eat. Hello kuya. Budol fight na this. Wow, katanda na!
siling kaga. Ito pa yung sayaw na. Tama na lang yun. Asa na ito sila? If I was you, I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. If I was you, I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. Hello guys, dragonfly. Ako na din. Hi. Nakaligo siya guys. Ako kamong gi-invitar sa pag-ari diri sa moang barangay sa Tagbubunga no diri sa Tagbubunga Falls. Usa kini ka kaniyang diya sa Asturias nga mo ang ikapanghambog diri sa mong barangay unya. Ako lang ikuan ninyo no kay tungod may gilayon ra ba jud ang moang barangay. Para sa para sa inyong safety kung maaari mo dire kung mahimo magamping na jud ka na kung panahon sa ting-uwan kung mabi lang pud ka nga sabton bitaw nila nga kani lubog na ang tubig ba hinahinay na lang yung area kay mahadlok mangod ko ingon ana simba ko lang na madisgrasya na dili ko ganahan hitabo na diri sa mong barangay kay nanamagod ni na tanawan na karon sa social media nga daghan na hitabo ingon ana. So para nga safe unya malingaw mo mo ari welcome ra gid mo diri anytime kung mo ari mo diri sa moang barangay. So usbo na ko invite mo na mo nga invite mo na mo tanan dili lang kay dinhi sa sud sa Asturias or nagkalain lungsod din sa bisan sa laing nasod nga kung gusto mo ari dire mo suroy ari mo dire kay nindot kayo ang among lugar niya bugnaw kayo among tubig. Siguro ko nga dili jud mo magmahay kung maabot mo din. Thank you, Kap. Bye-bye. Thank you, kayo. Hi guys, we're going home na and after this Tagbubunga. Hello Sir Peter. So manguli nami guys pa Cebu char. Lingaw kay nga to actually. It's a bit ano lang kanang taas-taas ang travel time but it's okay. Nice, wala pa siya entrance actually. Kay lapang gihinay-hinay no. But then asa naglibog na sad kog asa ko. But see you. Mato pa mi sa St. Anthony Beach Resort. Mobalik pa mi as our last stop. And then pasibo na. Laysyo ra, laban ra. So guys, we're on our way home. Pauli na mi. So guys, we're heading home. Pauli namin sa Cebu. The tour was, grabe, super hectic ang schedule. But then, enjoy ra kaming tanan. Thank you so much, Astoria.